Dali sa kadali pa kay na ko'y chika nimo. Ako nga, maubilat. Unsa may may chika? Dali ah, dili kay matay ni mo tay. So diri ka dali. Pasunod ko nimo, okay na. O sige sige di mo sud ko day. Udi unsa may imong chika day sa imo man nimo day. Uy day, hinaya imong tingog day kay magmatay ya si Madam og bilat day. Hala, hala, si mamatay day mo, hinayo na to tingog day. Unsa may imong chika na day? Masa mahibok unya ta day. Ay sabot day. Hinaya imong tingog day. Sugo sa imong tingog. Uy, na ako'y sulti nimo day, gabi day, sus akong amo day ba. Pag abot niya day, natuog ko day, gipukaw ko niya day, pagsus karon day, ay anak mo siya day nga, gikapoy ba kuno ko day, ug kanang chinismis day, nga akong gitug-anan day nga ni anak ko day, kay lagot mo siya nimo day, kay chismoso kuno ka day. Ako na lang siya giingnan day nga, "Madam," himingon ako amigo, "Madam," nga, "humot kag bilat." Wala di nga na imong giingnan day. Nga ana si day nga, "Salamat kuno day nga nimong kag humot yung bilat day," nga abi nimo day, gitagaan ko kanang sa itong pagkauna day, uy, nga hanghang man to day, pero lami siya day. Oh, ana ro din na imong amo day. May paingon na siya ululuhan permi day. Kabaw na kung saon pag atik-atik ang amo na ko day. Sus, ululuhan ra day na siya day. Ululuhan ra day niya akong amo day para di siya misuli kitagaan lagi ko og kanang katong pagkaon lagi nga abot sa today nga daghan man og sagol day nga pero lami siya day but sa today. Lami siya day, uy. Hatagan ta tika day nga lami man day, buwangan na ako day, ako na lang hurot day, sunod na lang tika tagaan day. Wala day, ngano kanang hatag na ako day, lami man ka ha. O sige day nya kanang nanggan siya hatag nimo, ululuhi pirmi day. Ululuhi pirmi ina ba bila ina pirmi day nga humot og bilat day para tagaan ka pirmi day nya tagai sad ko day ha. Maria! Hala, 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 ni bata na ang bahong bilat day. Hala day, ni bata na imong amo day, singgit na day. Lakat na.